lang hilin eh. Buksan mo lang yan eh. Gunahan. Ang gato. Ano nga naman kaado? Ang kaado bang kadugan. Ang sarap ini. Ang kaado ni kuban. Mama sa kasada, mo sundot sa panda. Mundo mo sa Manila, Manila. Kaliwa, ulit mo. Kaliwa, dito na. Liga. Kaliwa, ito na. Kubun. San Lorenzo Ruiz bitaw. Oy, kuha dari oh. Daghan na, daghan. Oy, mo kuhaan sila. Nanguha lang ka ng buntag, ikilaw. Ay silaw. Iatsal ba? Ano lagi bahua ako adiki? Ito ko ba eh? Sila uway Christmas. Dana ko na kuhaan. Ay, daghan na niya. Kung lagi mo rin gahawat, lagi ko sidlanan. Kaya nung kamula ka ora bako ugma. Asa man ka? Matusan ni Sidro. Adi mapuna gamit mo kay mo kay balik ja. Wala lagi. Nika, kuha na ko muli. Lunes na siguro po. Tilukan sin, dag ko na magulang. Kuha na. Di mo pud gamit lang sidra na. Uy, pud kay kun sa makuan eh. Lapuan raman ni. Napa na may suba po. Di na mahiwa ni madubukon. Tilukin sin. Pag sila na batilukon. Nuha naman kung sila nga buntag. Kami. Napayokra na ah. Okra. Bunga. Tadi sa ko okra ka nagsuluyot pagabi ga. Talamig sa saluyot. Kapay sila kada ka kaya unahan mo kay. Taong. Sabi ko. Na. Nabi to kita. Wanda ana.
Hagdaw. Ha? Lagi pero hiwaon na nimo ro may ilhan na dubuhon. Gisahon nimo sa tuyuhan dinan mo sa buwan. Nga na mas hilin magluto parang kiya. At ako di ay hiwaon naman da tuyuhan ha. Oh, tuyan sa mantika gamay. Sahon? Oh. Ikang gamay. Halagi na kita na imong iro dus kasada ganiha. Ha? Diha de ka. Kanang iro dus likoon. Ana, nagkukod lagi na. Sam de ka. Ningaw to man sa kay mami sa gunja. Nangahoy ko dito ni singit gani ko gawin sa kahoy. Ako diha nagpatalaw ko sa cellphone. Oo. Naado na mo cellphone te? Diha. Pila may bayad? 200 lang. Ningaw ko na sa mga agay. Uy, ang sama di ay. 300 ka pinanggihan so suki naman to. Di lagi maun. Ano ayuban ba? Alvin. Alvin ayuban pakulba. Adi na budong. Ada budong di mana master si budong. Nalos na ako nalos trend. Katong among ko ano mo tuma itatanaw. Terus naikuan. Tapan sa rutuhan. Pila ko bayad nga. Kan butihin lagi. Aw ka ko. Di lagi nang butihin. Di ko nang butihin. Dato kong nayayuban. Nga pa nagibitay na. Paado pa kadong ah. Touchscreen lagi. Aswa dyan man to imo sila mang ako anan dyan. Tanaw manilag maadyo pa. Oo mo dyan mubungat sila. Mabungat maadyo. Buboy iwan mabubungat sila mubungat. Sa makanang paadyo. Naalala mo yung katong kang gihatag ni Buboy. Uy. Naalala mo yung katong gihatag na ahon na antang ilabog katong kang gray. Ikaw dyan di ba basag-basag na kuan. Ipaado ni kuan bali 700 ba. Baw gis abot ipaado ka nang kuan man to basag ang kuan sa Napay naglubog na. sa ipa-open. Pwede na nag kuanon. Dugo. Ba na pila man ay warranty dan na. Di naman na magaba kay mapingan. Kung mahal-mahal eh, warranty na. Siyempre, imong ibalik kung kuan na. Kung may diferensya, ibalik mo nga sa matuhagi. Mo nagguba te. Ang suwa dyan. Biki. Ba pila ka puno. Uy atong bahinan sila. Kisa, Sila ka ikaw kamo. Ay ko ana. di na bahinan. Ang walas na naiguna ganiha. Gialok lagi kong anakon sa amin nga maninay na itaw. Oh, napagani ko sa bandi mo. Pero mo sa kadil mo ti jaman nang Angkat. giangkat uy ko haba en taon anak ko napagani ko ani mo. Kanang kod kato ba ka na di ka dani. Di po na sa tubangan mo, Jen. Di dapat ni Biki, wag kita. Tugmutan si kuan. Oo, agaw ta na kay unjog mo. Tugmutan si nalita. Oo, aron na apoy kuan dako naman na uma. Ukra, daghan na ukra. Ukra. Okra. Nagsaluyot ko magsige na pupog libang. Na biki pa biki. Nakasubusin sa jad. Antira mo na udi ka nagdidi. Nakasubos. Taas kasi yung tiil. Ito ka na tayo sa taan. Imo na po na. Gusto na naginhag mo, okay ba ni? Wow. Ni nakaha. Kaya ako ginagawa na maghangga ni. Dadto ko na nga mo, dadto na slikuon. Sa makanangahoy, haman kita giro. Ito po man siya dadto to. Daato man ko nagsuot na sa bitay luktaranan. Bantugan. Nagsuot na matungat ko na sige. Hagilis po siya makalit ang bisyo. Mulunis na punta manuri siguro. Kuan ko maghawab kay ag pailukay basa ag kuan siguan. Kamuti raw. Panura ko kamuti. Ay imong jang butang ang lubi. Tangag lubi. Birahan din ito si Dra. Ang gibiro na. Ay maadyo naman pa. Si Jamay. Hoy, di nga magaling dyan ato. Hoy, si Jamay. Mga blanghoy. Magbitsaan na po ni Lakadlaw. Kay biyahe na po ko din sa Adlaw kuan. Kaya dari man yung tamnag mani. Nagbalik na po. Ano? A few moments later. Dahil na po ko
Tamazo ni Herlin, Inda Herlin. Kalau ko naka-video kayo kasi kazukuan na nalagko na di ang mga kuan dari. Sili. Kamitan ng mga kuan. Nasili. Hang. Hanggang siling hanga din nga hinog nga bazid. Paborito na bazid katay ning sili kada kaon na. Nanahinog na mga nago nga sili. Pati kamatis. Sus masit. Pati kamatis dyan hinog na. May nag-ipo. Ay ipon ron. Pati tangkong. Uy. Ito pa magkapayas. Laki man di ang kapayasa. Untuk kayo tumba, laki man di inin Nga ni pa maglaki. Sayang. Pati kamungkay ng nambok na. Nang tangat, kitok dinang opos Manila. Kaabas, das alis yung tangaran na. Duha na kapuno. Kita na kita sunod ng video kaya na kauwan mo ari mga naman sidag ang mga sinabod nga sili o mga tanga ding dahon-dahon na pila ka puno na mga sili diha skilid ra. Marami siya makalipay kung maklanta sa mga tanong, bukangan ko na mga anak ko sang tanong dito sa alis yung lansa na to, hindi pwede o. Di po kumutanda nga rin sa mga bata. Bingaw lagi pa rin kabutuho kayo pumunta yung mga bata kayo ng eskwela. Hindi na po ito magkagubot, pero di lagi po magpakamera. Manda na po ko mamagas. Kaya magkana mo kamera, di mo po sila manood. Di na lang ko magkamera. Kamu namin masabot sa mga apo. Di mo dito hilig sila. Kanang tulo ka buhok, lahir ang kiya. Sebenarnya katong siglilis ahang pajag na ibabaw na hang naglantaw kuno siya sa hang kuan pajag daghang salamat di na mo natang sa tansan og hingano kun sa mo salamat yung tanan amping happy weekend yung tanan kita lang ta sunod pasensya na mo God bless all bye bye.